Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ni Jesus, ako nagamando uban sa tanang gahom ug puwersa nga anaa sa kahanginan, sa kayutaan, sa katubigan, sa kahiladman, sa kalikupan ug sa kalayo. Ikaw ang Ginoo sa tibuok kalibutan, ug gihimaya ko ikaw tungod sa imong mga binuhat. Diha sa imong ngalan ako naghingilin sa tanang daotang kusog, sa yawa nga nagalihok batok kanamo ug sa among pamilya. Ug gipatika nako kining tanan diha sa panalipod sa imong bililhong dugo nga imong giula didto sa krus alang kanamo. O Maria, among inahan, uban sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus, kami nangamuyo sa imong pangaliya ug panalipod alang kanamo ug sa among pamilya. Ug ialiro nganhi kanamo kanang imong balaang kupo sa gugma aron maiway ang tanang kaaway. San Miguel ug kamong tanang mga anghel nga among magbalantay, tabangi ug panalipdi kami ug ang among mga pamilya niining among pakigbisog batok sa tanang dautan nga naglibot-libot dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus, gihinginlan ko ug gimanduan ang tanang gahom ug kusog sa dautan nga mubiya gikan kanamo sa among pamilya ug katilingban. Ug nagpasalamat kami kanimo Ginoong Hesus sa imong pagkamatinud-anon ug pagkamaluluyon. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.